Ikaw na ito pagpropaktor na naglang Sabado. Bayan lang ipapahulay. Ako ng panahon sa Rodeo na ako may kalendar. Okay. So, mutubag na ko? So, ang usa sa pag-prove ang exon, kung gusto ka og buhi nga ebidensya, nga wala sa Biblia, buhi nga ebidensya, ang nasod sa Israel. Ang nasod sa Israel, exon, sukad kaniadto og hantod karon, walay pagkabugto nga ang Sabado or Saturday or 7th day of the week or Sabbath, hangtod karon mo og yapon, ug walay nakiglalis niya na. Buhi pa ang mga tao karon sa Israel. Mo na number 1 nga ebidensya, buhi nga ebidensya. Number 2 nga ebidensya, igsoon, huruton nimo ang tanang dictionary. Majority sa dictionary, let us say, mingon lang tingay ko, mga 99.9%, no? Sa mga dictionary mo, ingon, nga tanaw nimo ang word Sabbath. Sa dictionary, mingon ni siya, Sabbath is the 7th day of the week. Mao gina bisag asa nga dictionary mismo magani na makoy dictionary dinhi igsoon sa ako nga gitawag nato og kining gitawag nato og cellphone mo gyapon yang gingon 7th day of the week kung imo sang tanawon igsoon kining gitawag natong Saturday 7th day of the week may Sunday 1st day of the week bisag asa nga dictionary igsoon naa man kay available diha nga dictionary or bisag ka sa internet tanawon nimo diha sa gitawag sa Google ba ibutang nimo di ang word nga dictionary inigawas daghang klaseng dictionary imong ibutang sa search engine ang word nga Sabbath ang definition na igsoon rest unya 7th day of the week mo na duha na ka ebidensya. Number 3 nga ebidensya igsoon bisag unsang nga encyclopedias, International Encyclopedia, Britannica, Collier's Encyclopedia, Universal Encyclopedia, bisag unsang nga encyclopedia adto dito sa article Sabbath og musulti sila rest na siya unya 7th day of the week. Okay? Sunod nga ebidensya igsoon kining mismo ang Biblia kaning iya sa Roman Catholic nga adunay perma sa kardinal kaning maayong balita sa likod niya na igsoon na ay gitawag kumoni ang gitawag maayong balita sa likod nga bahin niya na igsoon na gitawag nato og mga kahulugan diha okay unya naay gibutang diha igsoon nga adlaw igpapahulay, musultin siya, ikapito nga adlaw sa simana, Sabado. Adlaw pangandam, o gihapon. So naanas kilid igsoon, kanang sibuan, nga maayong balita, kanang baga, nga ginabaligya, naa sa National Bookstore, musulti usab niya na. Gawas niya na igsoon, mismo pa ang gitawag na tog Smithsonian University, the oldest university or museum. Smithsonian Museum igsoon, the oldest museum sa tibuok na kalibutan. Musulti, kaya naamon ko'y article, wala ko madala dire, kaya wala ko nag-expectar nga mangutana ka, maogi hapon ang ilang gisulti. O mismo pas balaang kasulatan, maogi hapon ang gisulti. Adlaw nga pagkabanhaw, Lucas Kapitulo 24, versikulo 1, unang adlaw sa simana. O ang tibuok nga kalibutan, makatoliko man, maprotestante man, nagsilibrar sa pagkabanhaw ni Kristo sa Domingo. O ang Lucas 24, 1, nag-ingon si Kristo na banhaw sa unang adlaw sa simana. So sa ato pa, ang unang adlaw sa simana, mao ang Domingo. Kung moingon ta nga nasayop ang ikapito nga adlaw sa simana nga mao ang Sabado, sayop sab ang unang adlaw sa simana nga mao ang Domingo. So sa ato pa, ang tanan nga Catholic or Protestant, mag-usab na sila karug doktrina kung nasayop man. Pero di magina siya masayop igsoon. Okay, so nga na lang siya kasimple igsoon. Actually igsoon sa natad sa mga theologian, no? Sa mga dagko nga mga theological school, dagko nga mga seminary, pinakakaraan nga seminary ang gitawag nato igsoon og kining Pontifical University o Gregorian Pontifical University at Rome. Dili na na issue igsoon kung ang Sabbath mao ba ang Saturday or 7th day
of the week. Dili na na-issue. Mismo pas mga seminary karon adto ka sa Silliman University, adto ka sa Azusa Street University, adto ka sa mga asa nga university igsoon nga adunay seminary, dili na na-issue nga ang Sabat ikapito nga adlaw sa semana, dili na issue nga ang Sabat maunang Saturday karon. Issue na sa mga tawo maupay pagsugod sa pagtuon sa Biblia. Issue na sa mga tao nga sa ilang pagtuon mubo pagyud taon ang ilang sinabtan sa balaang kasulatan, o baka kung nanalom na iyang sinabtan sa balaang kasulatan, nangita na lang gid siya og issue nga makuan. Pero katong nanawag kanato karon, nagtuo ko nga sincero siya igsoon, no? Nga nangita siya sa kamatuoran. Busa ako siyang gidayeg ang iyang kaisog sa pagpanawag.